kaming tako sa mga saad ni Kristo. Litania sa mahal na Birhen Maria, Ginoo, Kaloy-i kami. Kristo, Kaloy-i kami. Ginoo, Kaloy-i kami. Kristo, Dungga kami. Kristo, Patalinghogi kami. Diyos samahan sa langit, Kaloy-i kami. Diyos anak na manunubos sa kalibutan, Kaloy-i kami. Diyos Espiritu Santo, Kaloy-i kami. Santa Trinidad, Diyos na usa, Kaloy-i kami. Santa Maria, Iampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos, Iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen, Iampo mo kami. Ilahan ni Kristo, Iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos, Iampo mo kami. Ilahan nga po, Iampo mo kami. Inahan nga wala hilapi, Iampo mo kami. Inahan nga sala, wala Eh. paguling, Iampo mo kami. Inahan nga buutan, Iampo mo kami. Inahan nga takos na yun, Iampo mo kami. Inahan sa kanunay kanaka, Iampo mo kami. Inahan sa magubuhay, Iampo mo kami. Inahan sa maluluwan, Iampo mo kami. Dirin mas kalang malaing, Iampo mo kami. Dirin nga gihatunam, Iampo mo kami. Dirin kasang kaliganan niya winam, Iampo mo kami. Dirin nga gamahanan, Iampo mo kami. Dirin nga maluluyo, Iampo mo kami. Dirin nga matuon, Iampo mo kami. salamin sa katulungan, Iampo mo kami. tingkulanan sa kinadlan, Iampo mo kami. hinudan sa among kalipa, Iampo mo kami. kalis na espirituhan, Iampo mo kami. kalis sa kadungganan, Iampo mo kami. pagulubong kalis sa paghanap, Iampo mo kami. rusa nga dili matukin, Iampo mo kami. lantawan na dagan, Iampo mo kami. lantawan nga garing, Iampo mo kami. balay na bulawan, Iampo mo kami. arka sa sabutan, Iampo mo kami. gagaan sa langit, Iampo mo kami. bituon sa kabuntagan, Iampo mo kami. kaayuhan sa masakito, Iampo mo kami. talampanan sa makasasala, Iampo mo kami. maglilipay sa mga nagasubok, Iampo mo kami. sinabang sa mga Kristiyano, Iampo mo kami. buhay na sa mga angela, Iampo mo kami. buhay na sa mga patriarka, Iampo mo kami. buhay na sa mga propeta, Iampo mo kami. buhay na sa mga apostol, Iampo mo kami. buhay na sa mga martyr, Iampo mo kami. buhay na sa mga compensary, Iampo mo kami. buhay na sa mga berhen, Iampo mo kami. buhay na sa mga santo, Iampo mo kami. buhay na gipanapon na walay silang panulong, Iampo mo kami. buhay na sa santo siya mo sa Iampo mo kami. buhay na sa pamilya, Iampo mo kami. buhay na sa kanina, Iampo mo kami. Kordero sa Diyos na nagawag ng sala sa kalibutan, Pasayloa kami Ginoo. Kordero sa Diyos na nagawag ng sala sa kalibutan, Patalimbugi kami Ginoo. Kordero sa Diyos na nagawag ng sala sa kalibutan, Kaloy-i kami Ginoo. ihapo mo kami o Santa Inahan sa Diyos, Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. magampo kita. O Diyos, kan sangputong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi kamatayon ug pagkabanaw. Dagat alang ka namo sa mga ganti sa tayong kinabuhi. Itugot na ngamuyo kami kanimo. Uban sa pagpamalandong sa mga misteryo, sa Santos Uyamot nga Rosaryo, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa ilang ipasabot, o makakatbog kami sa namo ang bisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang memorare, Hinumdumi o mayaong uyamot nga Birhen Maria, nga wala pa kayo dungga nga may usa nga milangop sa imong panalimo, nangayo sa imong panabang ug pangaliya, nga sa pangamang nga imong gibiyaan, dinasig nining pagsalig, nagadagog kami kanimo, uulay sa tanang mga ulay, among inahan, kanimo minuon lang sa imong atubangan, ania kami, puno sa kasalanan ug kasumo, o inahan sa Diyos, ayaw tamaya ang among pangaliya, hinunuan, luwasa kami, ug ihatag ang among ipangayo. Amen. Pag-amo sa katuyot kanto Papa, tanan, Amahan namo anak ka sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami sa nakasalang ka namo, ug dili mo kami tulian sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dawtan. Maghibayan Ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Ulahan ka sa mga babae nga tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iampo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. himaya sa mahal Mahal sa anak sa Espiritu Santo, baingon sa sinugdan karon sa diabo hangtod sa kahapon
ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon.
Maayong hapon, may igsoon ko diyan ni Kristo. Mayong pagabot din sa parokya sa Holy Cross ug sa ato ang kasaulugan, sa ato ang ikawalong nobina misa. Ato karong ilakip sa atong hiniusang pag-ampo, pasalamat ug paghandom sa mga kalag. Thanksgiving Mass sa tanang mga grasya ug maayong panglawas sa tibok pamilya, offered by Marlene Gabuya and family. Pamisa pasalamat ni Senyor Santo Niño, Mama Mary ug sa tanan nga mga santos ug sa tanang mga grasya nga nadawat ug sa kabaskog sa panglawas sa pamilya Romano o Sinarlo, offered by Emilia Romano. Thanksgiving Mass for the gift of life of Miss Estela Alfeche Alexio, offered by Mr. and Mrs. Hugo. Thanksgiving Mass for the 21st birthday of Mary Grace Villarazo, offered by Holy Cross Parish. Thanksgiving for my grandchildren, Michael Gabriel Aquino, Alexander Leon Dallas, Christine Dallas, Christopher Aquino, Carmila Rose Oron, Dylan and Maya Kelly, Kiko and Joshua. For my children, Magdalena, Mirna, Marivic, Marlon and Michael. In-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger and Chirel. Brother Manuel and Lydia Carbonell and family. Thank you, Lord, for good health and protection. All blessings of good health, love, peace, and joy of the family. Offered by Mrs. Edith Aquino and family. Thanksgiving Mass offered to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the Chosa family. Thanksgiving to our Lord Jesus Christ and Mother Mary, Senor San Roque, Saint Vincent Ferrer, and for all saints in heaven, for all graces and good health received, especially the gift of life, petition for harmony, peace of mind, heart, and soul for the whole family, and for the enlightenment of Earl, and for a change of heart and purification of Brisalina and kids, offered by Cañete and Abellanosa families. Thanksgiving in honor to the Holy Trinity, Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph, Saint Lucy, Santo Padre Pio, Saint Vincent Ferrer, Saint Roque, Saint Anthony de Padua, for the gift of family and friends, prosperity and good health in the family, conversion of Roy, and for the deliverance of Fidel and his family from the torment and snares of the devil, and for all blessings, guidance, and protection. Petition for continual prosperity, guidance, and protection through the most precious blood of Jesus, for the entire family circle, relatives, and friends, glorification, sanctification of Marites family, and for the healing of the family trees of Cabilian, Bitoon, Pilierin, Sipada, Navarro, or Beta families, offered by Krilanchoma and family. Thanksgiving Mass for the sanctifying grace of holy perseverance and for the increase of holy vocation, offered by Pacanya family. For the souls of Marcelo Sr., Marcelo Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonell, Juan, Manuela, Victorina, Rosa, Tranquilino, Helen, Conching, Nicasio, Glinda, Rosalina, Prisciliano, Felberta, Paz, Jose, Fiel, Berting, Glinda, Rosalena, Concepcion, Nicasio, Pedring, Valentino, Father Henrieto, Visitación, Federico, Valentino, Patrocinio, Migalios, Lourdes, Jaime, Delpin, Victoria, Aquino,
Monsignor Constantino Jutay, Reverend Father Henrieto Visitacion, Monsignor Constantino Patoktoy, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Souls of Alan, Nicolas Alejandra, Roberto Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Sibia, Felipe, Irenia, Rodrigo, Mano Mana, Enrique, Lisa Marie, Paulino, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Cañete and Abellanosa families. For the soul of Alan Abellanosa, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfredo, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor, Enyega, Felix, Vicente, Ricardo, Salis, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Marcy, Dichosa, and family. Souls of Francisca, Father Nilo, Father Restituto, Father Angelito, Monsignor Constantino, Father Henrieto, Liberato, Adoracion, Miguel Sr., Miguel Jr., Edgardo, Gudilla, Milagros, Antonio, Elisa, Prima, Gaudencio, Lolita, Jovita, Domitelo, Irene, Sotica, Carmen, Jocelyn, Filipa, Caridad, Narciso Sr., Iluminada, Dolores, Anisito, Alona, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Krilan Joma and family. Souls of Fe, Nepomucena, Rufino, Edgar, Violeta, Idna, Nora, Apollo Joyce, Jimmy, Monica, Consuelo, Celestino, Andres, Jesus, Ananias, Climaco, Candido, Calixto, Arsenio, Crisanta, Dominador Sr., Josefina, Eulogio Sr., Remedios, Jean, Irish, Maria Floresa, Loreto, Marcelina, Felix, Benigna, Bibi Joy, Josefina, Consort, Forgotten Ones, offered by Phyros, Lilibet Celis, and family. Soul of Romulo Tolentino, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Perla Tolentino. Soul of Rosario Gabunya, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Glyceria Donghil. Misa pasalamat sa gagrasya nga nadawat kada adlaw nagpamisa Teresita Marahay and family. Pamisa sa kalag nilang Dionisio, Cesar, Juana, Juanita, Almera ug sa tanang kalag sa purgatorio nagpamisa Teresita Marahay and family. Pamisa sa mga kalag nilang Crispin, Angelo, Esmeralda, Pacifico, Estelita, Leodigaria, ug sa tanang kalag sa purgatorio offered by Mr. and Mrs. Romeo Marinay. For the soul of Purificacion Tabar, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mila Jean Labor. Death anniversary of Mabini Marzon, for the souls of Valentin and Crisanto, and All Souls in Purgatory, offered by Marson and Perez family. Pamisa sa mga kalag nilang Father Henry, Father Restituto, Monsignor Constantino, Father Jose, Father Marino, Roberto, Angeles, Dayon, Bobby, Marisa, Edeta, Emedita, Macario, Di Merla, Di Herma, Consolacion Abilino, nagpamisa Serena Lagarto. Mass for the souls of Lorenzo, Librada, Macrima, Felix, Asuncion, Antonio, Ronilo, Sofia, Rose, Remy, offered by Edeta. For the souls of Edwin, Joseph, Raul, Gaudencio, Rosalinda, nagpamisa Cherry Aliosada. Pamisa sa kalag ni Lolita Sarmiento, nagpamisa Marlene Gabuya and family. Kini nga misa atong ihalad alang sa katuyuan sa atoang Santo Papa Papa Leo XIV sa atong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oydidi, Doctor of Sacred Theology, ug sa atoang Kura Paroko, Reverend Father Fromencio Mausay. Magampo kita tinabangan usab sa atong patron San Roque ug San Vicente Ferrer, aron dadon ngadto sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan, lakip ang mga hangyo sa pagampo nga dadawat sa parokya. Palihog, mangluhod, pagampo sa dili pang santos nga misa. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Hesus ko, pinaagi sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pagampo. Buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibok kalibutan.
Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo ug kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyanos sa tibok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Teofilo Kamumot. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasirog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangaliw po kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Palihog manindog alang sa anghelos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tawo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalos sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala ngadto sa mamayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod sa makadali atong pilgrims karon nagagikan sa atong lectors and cantors of the Psalm Ministry, Legion of Mary, Barangay Basak San Nicolas, Council and Staff, San Nicolas Senior Citizens with Area 8 Chapels, Engineering, Bunturis, Kogun, Brotherhood, Lupa ug Bilya Kalubihan. Atong mass sponsors, Legion of Mary, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Lectors Ministry ug ang Alibiado Family. Atong choir from Couples for Christ.
Atong mga kaparian nga giimbitar karon si Reverend Father John Timothy Adolco, si Reverend Father Christopher Carl Umpan, Reverend Father Roy Vincent Hussain, MLCC, Reverend Father Ricky Hentis, CS, o Reverend Father Hugo Facio Hernandez, CS. O atong Mass Presider, si Attorney Reverend Father Dan Domingo de los Angeles. Palihog, manindog.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man na kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang takus sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Dios nga namati kanunay nga maluluyon sa imong mga lagad nga nimutang sa kalisdanan, sa among pagpasalamat tungod sa imong kaayo. Naghangyo kanimo nga human malingkawa sa tanang dautan sa kanunay mag-alagad kami kanimo nga malipayon. Kini among gipangayo pinagi sa Panginoon Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa sulat ni Santiago. Bulahan ang tao nga mubaro, taliwala sa mga pagsulay, kaysa iyang pagdaog sa mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi, ang ganti nga gisaad sa Dios, alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Punang usa ka tawo tintalon, dili siya moangay moingon, kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan, ug dili usab siya mutintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao ganuyon o hayluon sa dautan niyang mutinguha. Unya, ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala og inikahingkod na sa sala, manganak kini og kamatayon. Minahal kong mga igsuon, ayaw kamo palimbong. Ang tanan, maayo o hingpit nga gasa, naggikan sa langit. Gikan kini sa Dios, nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausap, ni magpakitag landong sa pagkausap. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuuran, aron sa tanan niyang binuhat, may sama kita sa unang mga bunga. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang tao na imong tulungan, O Ginoo. Bulahan ang tao nga imong tulungan, O Ginoo. Bulahan ang tao nga imong gitun-an, O Ginoo, nga pinaagi sa imong balao, imong gitudloan. Ihatagan mo siya o kahulay sa daotang mga adlaw. Ay ang Ginoo, dili mo salikway sa iyang lungsod. Ni mo biya sa iyang kabilin. Apan ang hukom, mulungtad pag-usap, uban sa katarong. Ug ang tanang matarong ug
kasing-kasing magsunod kaniya. Sa pag-ingon ako, nadalin asang akong tiil. Sa imong kaluoy o Ginoo, nagasagang kanako, diha nga nagadaghan ang kabalaka dinhi kanako. Ang imong kahupayan nagalipay sa akong kalag. Bulahan ang tawo nga imong tudloan, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Ang mga tinun-an nakalimot sa pagdalagpan. Apan dito'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya mingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug ni Herodes. Ug nag-ingdanay sila. Gisulti niya kini kay wala naman kitay pan. Nahibalo si Jesus kung unsay ilang gipanagisultihan, busa gipangutanan niya sila. Nganong naghisgot man kamo mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan? Wala bagyapon kamo makasabot? Bugo na bagayod kamo kaayo? May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dalunggan man unta kamo, dili ba kamo makatungog? Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? Napulog duha, mitubag sila. Ug sa akong pagpikas-pikas sa 7 kapan alang sa 4,000 ka mga tao, pila ka bukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Ug wala pabagihapon kamo makasabot? Mingon siya kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niata sa ikawalo nga adlaw sa atong nobinaryo, agig pangandam
sa atong anibersaryo ika-50 katuig nga pagkaparokya sa Holy Cross Parish. Nindot ang atong tema. Parokya nato nga mag-50 latas sa katuigan, isip usa ka katawhan, naglakat kita diha sa pagtuo, diha sa gugma ug diha sa paglaom. Morning tema nga atong saw-an karon gabiuna, pinasikad sa ebanghelyo nga bag-o lang natong nadungog. Mga igsoon, naghisgot si Kristo og tigpatubo sa pan. Pero ang pagsabot sa mga apostoles literal nga naman, paghisgot ni Kristo og tigpatubo sa pan, pagting ilang tiyan, gipanggutom. Nga naman, wa sila kadagpan. So nagtuo sila nga si Jesus naghisgot sa pan. Mo na nga niingon si Jesus, oy, di, wa pa mo kasabot? O gahi lang gid inyong kasing-kasing? Wa pa mo kahinumdum? Nga nung mahadlok man mo, nga mahutdan tagpan, nalimot mo sa mga milagro nga akong nabuhat, nalimot mo nga sa 5 ka pa napakaon ako ang dulan sa pila ka libo ka mga tao didto sa disyerto, nalimot mo sa mga katingalahan o kahibulungan nga akong nabuhat dinha sa inyong taliwala. Nangahilom sila kay nangaigo kay sakto man sad gyud Hinoon. Sa tanan nga nabuhat ni Kristo nila, mabaw gihapon ang ilang pagsabot. Muna nga nangutana sa Kristo, wa pa ba mo makasabot? O gahi lang inyong kasing-kasing, wa ba mo mahinumdum? Kining tulo ka pangutana mga igsoon, pangutana usab ni Jesus kanato sa atong pagpangandam karong simanaha sa atong ika-50 nga na anibersaryo pagka parokya. Wa ba mo mahinumdum? Kinsa may dinhi na sawa pa ni nahimong parokya? Ay koging na nga wa pa mo'y 50 pagod ni. Sa ato pa kanang mga 51 dinhi na adi lagi mga angkon lagi gyud oy, di gyud mga angkon. Nalimot mo sa mga milagro nga nahimo sa Ginoo dinhi sa atong taliwala. Ang pinakadakong milagro nga naparokya ta, duol kayong pardo. Duol kaayo ang San Roque. Duol. Duol kayong Lourdes. And yet, gitugutan kita nga mahimong parokya kay og nahimot ang parokya sa ato pa, ni mature ang atong pagtuo, recognition kana sa kadagkuan simbahan nga nahamtong na ang pagtuo dinhi sa katawhan, kana usa ka dako kaayong grasya nga niabot sa atong katilingban. Ikaduha, pila ka buok na bunyagan dinhi. Pila ka buok ang gikasal dinhi ug pila ka buok ang nangapari dinhi. Nangutana kong Axel, ingon siya nga, murag siyam kuno kabuok ang atong pari. Father Val, dali good Axel, enumerate kay wako kaila, dali. Ay, guyab-uyab diya. Unayon man tag-huyab ni atong sakristan, wapagita ka tunga-tunga sa wali. Dali, pila kabuok pari, nganling mga pari, kutob lang sa imong mahinumduman. Si Father Xander Conson sa RCJ, yeah. Si Father Val Jimeno, o Father Paulo Gambua sa sa Carmelites. Yeah. Wala ko kay dumdum sa uban. Nahinumdum mo, pila ka buok ter? More or less? 9 or 10? Dili 11. Mutugan ko ninyo ron nga dili 10, 11. Kisa may ika-11. Ako ang ika-11. Diri may nagpuyo sa luyo sa una. Kanang lugsong bitaw diha. Di ba? Napa nang lugsong unon diha? Dito mi nagpuyo dool sa balay nila ni Presi. Yang mama sa una sila si Nang Mary o si Noy Niyong. Kanadihang lugar, dihang dapita. Unya mo eskwela ko, lakaw ra ko, dool raman, naraman dihang basak
Bunturis kanang Basak Elementary School. Doon ra kay na lakawon og dito sa among balay. Lakaw ko dito, di ako na grade 1 o di ako na grade 2. So apila in taon ko pag-ihap kay produkto ko dire sa laina sa nimog batasan teroy imo ra manggihap mo koy apil. So 11 ka buok pare pagkaanindot sa nahitabo sa atong parokya. Mga igsoon, nagtanaw ko anang cross. Ganina nag-insenso ko kahilakon ko maupan na. Ang original cross sa kapilya pa ni. Og bata pa ko diri kaayo mutabang ko intawg hakot og bato diri. Katong gasugod-sugod pa sila pag i-prepare sa kanang kapilya, magmisa mi diri. Kapila kausam tayo sa kabuan diri misahan, manimba gyud mi among pamilya, manglaktod mi dinha ambot di na talika gikural naman tayo na diader, pero manglaktod ra mi dinha ngari sagka ngari padung unya kinumdum ko adto pa mi mangutang og pan sa ilang nang turya ambot wa na tayo sa nang turya kay tiguang naman to daan sa bata pa ko mga anak na lang tingali na dinha daghang kog memories diring lugara ang nakahinumdum ko daghan kay kaayuhan nga nahimo ang Ginoo sa atong parokya. Nganong kinahanglan man tang mahinumdum? Why do we need to remember? Kinahanglan tang mahinumdum mga igsuon aron malig-on ang atong pagsalik. Look at the apostles. Ngano man nga pagpadung nila ngadto sa Jerusalem diin mag-anto sa si Kristo moadto na ilansang na sa krus magpasakit na nganong niagi man sila Mount Tabor aron nga mapakita ni Jesus ang matuod niyang panagway ngadto nila ni Peter, James and John aron panahon nga siya mag-antos na ug mawad-an na sila pagtuo ug moingon mao ba gud ay ni Ginoo ug Ginoo ni hay man ang iyang gahom ngano naman ni siya nga gidagmalan nganong gilud-an ang iyang naw nganong gilansang mao ba ning Ginoo nga atong gisunod-sunod. Then, in the hope nga mahinumdum sila nga dito sa bukid sa Tabor, nisihag ang iyang pagka-Dios, kay nakita nato og dito gyud ang tingog sa langit ng Amahan nga niingon, "This is my beloved Son, listen to Him." Memory di ay, gikinahanglan, aron mahinumdum ta, aron panahon sa atong trial, do natay kabalikan, do natay kasandigan, musalig hapon tas Ginoo kay nakatilaw ta sa iyang kaayo. Taste and see the goodness of the Lord. Kaya kung mahinumdum ta, nga ang Ginoo naluwas ta panahon sa krisis sa atong kinabuhi, igabot sa laing krisis, di na ta maratol. Musalig ta, kay moingon ta, nakatilaw ako sa kaayo sa Ginoo. Amen? But how much do we remember? We only remember if we celebrate. Do you celebrate every blessing you receive from God? Kanang sa di po matug, aron ma-celebrate yun nato atong anam-anamon. Sa di pa ka matug, celebrate na before you sleep, what happened during the day. Recall, pagmata na ko ganiha. Lord, salamat. Pagmata na ko ganiha, sa akong pagpanghuyatid na hinumdum ko, wa na di ay may malungag sa pamahaw. O sa paglakaw nimo dito sa kusina na nasindulan nimo ang bugasan nga di na makabarog kay ang katapusang paya sa binlod imo na deng nalugaw niya ng pagkagabi o mudangoy-ngoy ka sa pag-ingon asa man kog ipakaon sa pamilya ug taud-taud may mituktok og mingon mare di ay koy dang bugas gikas buhol. Blessing! Nahitabo na. Nanghitabo na ninyo. Mukalit lag abot ang grasya. Celebrate it at night. Pasalamating Ginoo og ingna Ginoo. Kinsa bagod ko nga angay nimong atimanon. Pero imo kong giatiman, kadako sa imong gugma. Sunod nga na ako'y kalasdanan, di na ko maratol kay naa ka. Abi nimo ka ng pulo nga salig. Kining Bisaya hilig man ni og putol-putol og pulong niya i-combine. Kana daeng kuanggol gikan man sa kuwang sa kaguol. Kakita na mo kuanggol nga wag gyud guol-guol. Nagguol na ta diri siya wa. Kanang sutukil. Mama na sugba, tuwa, kilaw. Nagikumpiti siya antong sutukil og kanang gipusil
sa atbang barato kayo ginamos gipus ag sili. Pero naagyo gilangaw dito nga tindahan kay gituok ginamos gitungtong ag ukok. Wala gilangaw dito. So kanang salig gikan po na sa sandig ligon. Nisalig ka, meaning, nisandig ka kay ligon. Sa sunod nimo nga kalisdanan, musandig na kas Ginoo kay ligon kay imong pagtuo nga kanang Ginooha mo kalit lang nagtunga ug mo padala sa grasya gisuwayan lang ang akong pagtuo. Pero mga igsoon, ang atong pag-remember kinahanglan nga we remember together as a parish because as a people we should walk together di ta mag-inusara. Nganuman kay kun maghuna-huna ta together nga ang Ginoo manggihatagon ug ang Ginoo gamhanan, di ta mahutdag gugma. Di ta makaingon, di lang ko muhatag ron, kay gamay na lang rabadiring ako. Di man, kay naamay mo replenish. Mingon man ka, punan ranis Ginoo. Muna magkamanggihatagon ka. Mubulunteer ka. Kay nahibaw ka nga, God will reward you in good measure, pressed down and flowing over. And if we do that together as a parish of the Holy Cross, kung maghiniusa kita sa paghinumdum sa kaayo sa Ginoo, isip parokya sa Holy Cross, nagiusa ta pagtanaw sa Holy Cross. Kung sa inyo nakita, kung ang inyong nakita, Ginoo ra nga patay o gilansang, mubo ramog panglantaw. Look beyond the cross. Unsay naasluyo? Kabanhawan. Ang cross di ay simbolo sa paglaom. Na ay paglaom sa kalisdanan. Kana inyo gipangpasan ron, pila ka cross inyo gipasan sa 50 ka tuig, suma, hay naman mo. Di panahon nga nakaimo patay na gyud ko ani wala, buhi pa man lagi mo. Di panahon nga pwerte na yung lisura. Nya niya pa man lagi mo naginhawa. Paglaom buhi kay duna tay Ginoo, mga igsoon. Magsaulog ta sa ika-50, asa man ta padung after this. Human sa 50 ka tuig, asa man ta padung. Magdepende na kung ang inyong pagtubo sa pagtuo, paghigugma o paglaom mamunga o makita ang bunga kung daghan ng mubuluntir sa atong simbahan. Makita ang bunga kung daghan na unya puhon ang manimba. Ang manimba. Kamay tao. Karon. Ikawalo nga nobina. Kamay tao. Iksabo ang madunggan ta. Nahinomdom magkuko atong misa dito dapit sa Paknaan dito sa lugar nya gamay kayong nanimba. Ang pari partisupua, agiplano kayo, sige kita. Hoy, kanawa na nimba din ha! Mapis ka nung tanah sa ilang gimantikaan. Maigon tayo ng kalimutaw sa gimantikaan ng isda. Kanawa manimba din, igut-gut ang taan ng ilang mga giad-ad. Maapil ta nila mga tudlo. Kanawa, nanagano, nanganaog, lumbag panganaog, nanimba to sa kapilya. Munang atong gihinay, ato lang inayon. Nanong kamay, ramay na nimba. Nanong pinaman eh. Unsa man ang klasyas dubina, nag-celebrate ng 50 ka tuig, nyawa may 50 ka taon na nimba. Shhh! Nagsabater na to. Ato rin eh. Di kita manlibak kay misa biyan eh. Pero atong punto diya nga, kining atong pagsimba, naaman ni pastoral dimension, you do it for those who cannot come. So ikaw, ter, angkon kag napo nga wadiri. Moangkon kag napo wadiri. So tarunga ginigsimba, kay nagdakag napo, nga dili makaari kay may rason po in town sila nga dili makaari karon. Do mao ta kasimba sa ilang sitwasyon. Only then will coming to mass will have pastoral dimension. Akong balikon asa padung ang atong parokya human sa 50 ka tuig karong tuiga magdepende unsa kan lig-on ang iyong gugma, pagtuo o paglaom sa gugma o pasaylo sa atong Ginoong Jesucristo nga nagtubod o gitugyan niya gikan niya ng cross nga makaluwas. Tapuson ako sa pag-ingon.
Matod pa ni Fulton Sheen nga padung na og kasantos kadung mong Bishop Fulton Sheen, the famous quote ingon si Bishop Fulton Sheen, some people follow a Christless cross. Others follow a crossless Christ. Unsay kalainan? Ang Christless cross, meaning ang cross nga walay Kristo, dili makaluwas. Ang but pasabot ana, kung magsigi mog anto butin niyo. Nga naman, ang pag-antos dili mo ay makaluwas. Unsa may makaluwas? Kung imo nang himuong sagrado, pinagi sa paghalad sa Ginoo. Diha nagikan ang pulong sakripisyo. Sacri, to make sacred. Facere, sa Latin man na, sacrificium, to make it sacred. Ayaw usiki ang inyong pag-antos. Kada antos, halad sa Ginoo. Magdumot ganimo nga makautot sa inyong maing buot, ihalad sa Ginoo. Ina, Lord, nituo ko nimo nga hustisya ka. Nituo ko, one day, moabot ang hustisya. Mukirig rana. Ayaw sa ay sa tunguha. Isalig niya tanan. Og diha, nasagrado ang imong pag-antos. Ang uban sa kuno, musunod og crossless Christ. Kristo nga way cross. Munang uban, volunteer day simbahan, apil day kapunungan, apil kapunungan, uy, naunsa ba din mo arita simbahan? Uy, kada ka ba din libakira din eh? Uy, Ginoo ko ni ngari kitag sa simbahan kay kuan, kada ka pag-intriga din eh? Uy, unsa ba din mong gisunod? Ganahan day kag kanang way pag-antos. Nya bisag asa man na naamag gina. Ganahan day kag nakatoliko ka nya, wa na lang kay gipasan nga cross. Si Kristo nagpasan. Unsa man ka maghigda kag kutson, nya ang imo gisunod nagpasan og cross. Neither do we follow a crossless Christ or a Christless cross. Mensahe ni Fulton Sheen, pero very relevant sa atong pagsaulog karon sa ika-50 anibersaryo sa atong parokya. Mga igsoon, I greet you from the bottom of my heart as once upon a time a resident of this parish, a very fruitful 50th anniversary where your faith, hope, and love will finally bear the fruits expected of us as a growing, loving, faithful community. Amen. Manindog kita palihog. Mga igsoon sa atong pagpasalamat sa Dios sa 50 ka tuig nga panaw sa atong parokya uban sa pagtuog pagsalig sa iyang walay pagkapakyas nga gugma, ipataas nato kaniya ang atong mga pangamuyo alang sa simbahan ug sa tibok kalibutan ug maingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa balaang simbahan sa Santo Papa Leo XIV, atong Obispo Alberto, ug sa tanang kaparian, nga magpadayon silang mahimong matinud-anong magbalantay ug magiya sa katawhan sa dalan sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa Holy Cross Parish nga magsaulog sa ika-50 ka anibersaryo nga pinaagi sa balaang cross, magpadayon kitang mutubo sa pagtuo, kaluoy ug paglaom, ug magpabiling magkahiusa, isip usa ka komunidad sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang nanguna ug nag-alagad sa atong parokya, mga pari, relihiyoso, laiko leaders ug tanang volunteers, nga panalanginan sila sa Ginoo ug lig-unon sa ilang bukasyon sa pag-alagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa tanang pamilya, kabatan-unan ug kabataan sa atong komunidad, nga magpadayon silang mahimong buhing saksi sa ebanghelyo ug magtubo sa gugma ug pag-alagad sa isig ka tawo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa kalinaw o panaghiusa sa kalibutan, ilabi na sa mga nasod o katawhang nag-antos sa kagubot, kakabos o kasakit, nga babati nila ang kaluoy o paghupay sa Dios. Magampo kita sa Ginoo.
Alang sa tungay igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga miyembro o benefactors sa Holy Cross Parish nga miuna kanato sa pagtuo nga dawaton sila sa Ginoo sa kahayag nga walay katapusan nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Dili lang ang benefactor sa atong iampo nga nangamatay, apilo sa mga pari. Kay labaw pa nas benefactor, naghalad sila sa ilang kinabuhi. Katong mga namatay, labi na Father Henry Visitasyon, o ang tanang mga nahimong kura dinhi nga may taliwan na magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Amahan nga bala, ano ba yugmaon, madinawaton mong gipaminaw ang among mga pangamuyo, samtang nagpasalamat kami sa grasya sa nangalabang 50 katuig. Padayon kami giyahi pinagi sa balaang krus, aron magmaligon sa pagtuo, magmaluluyon sa pag-alagad, o magpabiling nagkahiusa sa gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mga lingkod. Aong giyawag nga ato ang pilgrims, ang lectors and cantor of the Psalm Ministry, Legion of Mary, Barangay Basak San Nicolas Council and Staff, San Nicolas Senior Citizen with Riay Chapels, Engineering, Bontoris, Kogun, Brotherhood, Lupa, Ubilia, Colbihan, kuyog sa atong mga sponsor, Legion of Mary, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Lectors Ministry, Augalibiado Family sa atong offertory procession.
Maigsoon pagampo mo ang inyong akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. O Ginoo nga naghatag ka namo sa imong anak, aron tungod sa iyang kaayo malingkawas kami sa kamatayon ug sa tanang dautan. Nangamuyo kami nga dawaton nga malaluyon kini sakripisyo. Nga among gihalad aron pagpasalamat kanimo, human kami maluwas sa mga katalagman. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginuman na kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Tantos nga mahan, Diyos nga tunay makagahom sa tanan. Ang matarong yun nga magpasalamat minimo kanunay sa sarang dapit. Bisan tuod, wa nimo kinahanglanan nga mong mga pagdaig. Apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo, may imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatuboy hinoon kanamo diha sa imong gugma pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagsangyo may sa imong himaya, duyog sa ilang wayo. Huno nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos in mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo sa pagpasakit sang kagalingon ni Kuwasyog pan. Mipasalamat kanimo mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang baagi, tapos ang panihapon, kuha siya sa kalis. Ang pasalamat ka ng pag-usabog midaig, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug ningon. Dawata kini, ug panginom kamong nga tanan gikan niini,
Kay kini mo ang kalisa kong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayan pagbanaw ni Kristo nagahalad kami kanimamahan niningpan sa kinabuhi niningkali sa kaluwasan nagapasalamat kami kanimutod kay imo kami giisip nga nga mga tubang umualagad kanimo himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santo, sila bina si San Roque ug sa San Vicente Ferrer, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog ta, mag-ampo ta sa amahan, gamito ta mga po nga gitudlo nato sa atong manunubos.
Mga imin mo Ginoo nga imong luwason sa tang dautan, tagay mi sa kalinaw ni panahona aron tinabangan sa mga kaluoy malikay mi kanunay sa unya mahilayo pud mi sa tanang kasamok samtang nagpaabot mi nga malaumon sa pagbalik niya sa Kristo among manunubos. Ginoong Kristo na yun ka sa mga apostol lang kalinaw. Ibiling ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayo tagda nga mong mga sa, kundi ang pagsalig sa mong sibahan, ug sibo sa mong kabubuton, tagaimi sa imong kalinaw, ug kahiwusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-igsunay. Kini si Kristong Kordero sa Dios. Siya ang nagawagtang sa mga sa kalibutan. Pagkabulahan ninyo nga gidapit sa iyang bangkete.
Palihog manindog. Magampo kita, makagagahom nga Dios, nga pinaagi niningpan sa kinabuhi, nagpakatakos pagluwas sa imong mga lagad gikan sa gapos sa sala, ug nagpaligon kanilan pinaagi sa imong gugma, itugot ka namo ang pagtubo kanunay, sa paglaom sa himaya nga walay katapusan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog maglingkod alang sa pasalamat o pahibalo. Una, special thanks sa ato ang ordinance sa printing kaya Mr. and Mrs. Benjamin Ernesa, sa atong altar decoration sponsors, Holy Cross Paris at Pedro Calungsod, reflexologist, Mr. and Mrs. Ramon Villaflores, Mrs. Marceli Chosa and family, Engineer and Mrs. Norcel Lacorda, and Engineer and Mrs. Nilo Ibis. Ug sa ato mga volunteers, ug sa ato mga working committees, daghan sa kayong salamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang pilgrims karong gayuna sa atong ikawalo nga adlaw, ang ato ang lectors and cantor of the Psalm Ministry, sa ato ang Legion of Mary, Barangay Basak San Nicolas Council and Staff, San Nicolas Senior Citizen, with their chapels, engineering, Bunturis, Kugun, Brotherhood, Lupa, ug Bilya Kalubihan. Ato sang pasalamatan ato ang mass sponsor, ang Legion of Mary, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Lectors Ministry ug ang Alibiado family. Dagan nato sila masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir from Couples for Christ, sa atong mga lectors and cantor of the psalms, sa atong mga usherites and gift bearers, sa ato ang extra ministers of Holy Communion, sa ato ang Ministry of Altar Servers, sa ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, sa Digital Communications Ministry, ug kaninyong tanan nga way puas nga mitambong sa walo na nato ka adlaw nga nobina misa, daghan kayong salamat. Tagaan natong masipang pakpak ang atong kaugalingon. Ato sad pasalamatan ang atong mga kaparian sa walo nato ka nobinaryo karon daghan kayo. O kani urag kinadaghanan unom. Diri sa inyong left side si Reverend Father Ricky Henti CS, daghan kayong salamat Padre. Reverend Father Roy Vincent Hossain MLCC, daghan kayong salamat Padre. Reverend Father Christopher Carl Umpat, daghan kayong salamat Padre. Dito sa inyong pikas side, naangat si Reverend Father John Timothy Hadulco. Salamat Padre. O si Reverend Father Hugo Facio Antonio Hernandez CS, daghan kayong salamat Padre. Ato sang pasalamatan ang ato ang mass presider, daghan kay siya punto. Galibog na ko. Pero nindot yun kayo, undanon kayo, salamat yun kayo Padre. Undanon yun kayo imong paghatag o mamalandong ka na mo. Ang una ginawang punto na inungdong Padre nga, why do we remember? So sa atong paghandom, nganong maghandom ta? So na mga trials magabot sa atong kinabuhi. So kung na trials magabot sa atong kinabuhi, kung nakatilaw sa ta, kung unsa kaayo ang Ginoo, so sa panahon nga mo ang trials moabot, mosalig ta sa Ginoo. Kay nga naman, nakatilaw ta sa kaayo sa Ginoo. Taste and see the goodness of the Lord. We must celebrate every blessings from God. Ang iyang ingon salig, so meaning sandig, ligon, sandig sa Ginoo, kay ligon ang imong pagtuo. Yan na pa'y usa diri Padre katong sa atong unsay padulngan sa atong pagkarukya human sa 50 nato katuog. Magdepende kini kung unsa kalig-on ang atong gugma, ang atong pagtuo ug atong paglaom sa gugma ug pasaylo sa atong Ginoong Hesukristo nga naghatug ug gitugyan niya gikan niya ng krus nga makaluwas. Sumatod pa ni Bishop Fulton Sheen, some follow a Christless cross, others follow a crossless Christ. So meaning kuno atong mga pag-antos, kung ganahan ta mag-antos, masantos atong ihalad sa Ginoo. So ang paghalad sa atong pag-antos sa Ginoo mao nay makasagrado sa atong mga pag-antos. So salig sa Ginoo, so ang tanan diha magagikan sa Ginoo. Ang ato ang resident ingon gyud siya nga diri siya. So siya ay ika-11 kay atong naihap 11. Siya ang ika-12 ka Padre kay na-count mo 11.
So ika-12 yun ni si Father na natali na na 11 kapari ika-12 gyud ka Padre. So ang former nga resident sa tuang parish karon member na siya sa legal panel sa Office of the Economic Affairs, Attorney Reverend Father Dan Domingo de Los Angeles. Daghan kayong salamat, Padre. Pahibalo, ugma, mao ni gid ato ang ikasiyam katapusan nga nobina misa. Hinaot, iyara ba tong gihonghong ni Padre? Managhan sa taon ta. Ato lang sa hinayon. Oh, kay gamay ra jud. Nagdubina ta diri pero gamay ra mo din ba? So hinaot, managhan ta ugma. Kaya nga to ang mas presider sa dugma ato man sang suod. So atong pilgrims ugma nagikan sa Parish Caritas, Ubus Puso Don Rosarian, Ragu Lumber with Area 9 Chapels, Ubus Puso Panagsama Bamboo Grove Sangi Bagong Kanditilingban ug Living Water. Atong mas sponsor, Mr. and Mrs. Romelo Patigi, Mrs. Leonora Torbeso, and Judith Plando, Engineer and Mrs. Edwin Cabardo. Atong choir ugma, ang Voice of Angels Choir. Atong co-celebrant priest, Reverend Father Fromencio Mahusay, Reverend Father Nomil Rico Arsolon, ang atong mas presider ugma, ang atong former parish priest, Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. So inikapit sa 19, mao na ang ato ang ika-50 katuig pagkaparokya. So sa alas 10 sa buntag ang ato ang Pontifical Mass sa ulugon sa ato ang Talahurong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy Didi. So giawhag ang tanan sa pagtambong. Busa nagpadayon ang panawagan sa ato ang parokya kanato mga parokyano sa pagpakiglambigit sa ato mga kalihukan isip usa ka simbahan. Busa nagpadayon gihapon kita pagdapit ug pagdawat sa mga sponsor sa matag adlaw sa Nobina Misa, ilabi na gayud sa atuang Pontifical Mass ug sa ubang mga areas nga nanganglan sa atong tabang pinansyal. Palihog lang duol sa atong opisina. Amo sa akong giawhag ato ang mga chapel officers sa paghatod na sa mga sobre para sa 50th founding anniversary. Aduna sa kitay tent diha sa gawas nagbaligya og t-shirt. Ang proceeds sa t-shirt gamiton gyapon nato sa atong 50th founding anniversary. O karon kay Chinese New Year, ang Cebu Filipino Chinese Charity Group naghatag sila og pakmil diha sa gawas. Ang priority ani ang senior citizen. So iguman sa misa katong mga senior citizen na ay taga Barangay Basak Pardo diha. So ang Cebu Filipino Chinese Charity Group sila ang naghatag og pakmil. So, daghang salamat o kita ta ugma. Magampo sa tani San Miguel, Arcangel, aron nga ilikay tas katalagman. Tanan, San Miguel, Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among taming batok sa mga kadautan og salitag sayawa. Gapuson unta siya sa Ginoo nga muyo kami o prinsipe sa mga langit nung hupong. Pinagi sa Dios nung kahong itambog sa impyerno sa Satanas ug ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag. Maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing ug sa among kabanayan ug sa tanang dapit sa kalibutan karon nga handod sa kahangturan. Amen. Lingkod sa kadiyot, tagay lang kog 2 minutes. Kanang naisekreto para managhan ang manimba, kada usa ninyo magdag 5. Assignment ha? Assignment. Ig 50th anniversary, quota, 5 kada usa, mapuno lagi ning atong simbahan. Nya ikaduha, salamat kayo sa kang Father Omen nga gi-invite ko. Gi-adjust gyud ang schedule kay di man ko available sa schedule nga ilang gihatag. Gitagaan jud ko aning adlaw. Ambot kinsa kay misa unta ron nga giilisan kay karon ra man ko available. So salamat kang Denise nga lucky day karon pa ko kahibaw. Kabim na kog babae ng Denise. Thank you kayo nga sa pag-coordinate unya. Brother Raul Montes, salamat kay siguro gyud kong naminaw sa wali. At least na usa nga naminaw gyud ay. Kay ma'am ginang pagkatuhog ang atong homily. Nagpasalamat ko nga gipamisa ko dire kay mura ko euphoric nga nagmisa kay I was thinking ba nga who would have thought that the little boy 50 years ago attending mass standing at the back there, not knowing, understanding what was going on. Sa akong kalinghod sa akong pagkabata, wako kasabot. Basta kay gipasimbar ako sa akong mama.
Nya, who would have thought nga ang bata dito sa Luyo nga way kalibutan unsay nahitabo, mauna mo barug diri og magmisa 50 years after. God is good. And all the time, God is good. O na ako'y itug-an ninyo nga sikreto. 2024, gihatag na ning parokya sa Holy Cross nako, ako untay kura diri as early as 2024. Nagmeeting naming Monsignor Juni Tupas, unsay mga angay buhaton, unsay problema sa yuta diri, unsay project, ana gipahibaw na ko tanan until one day nakaingon ko nga wa pa may makapuli nako isip abogado sa tibuok archdiocese, dako man kaayo ang akong tulumanon kay pila ka parokya akong giatiman isip abogado sa simbahan. Ako ra mang usa nakaingon ko mabiyaan ang parokya, maluoy ko sa parokya kun ako rang biya-biyaan. Og na ako'y assistant, akong isalig sa akong assistant, siya nalay kurak, nga na mo apil pa man ko. No, og siya'y mabilin, di siya na lang. So ni ingon ko, dili nako ako akuhon ang buhat nga dili nako madala. So ni dool ko sa kang Archbishop Palma, nako Archbishop, ako lang iuli ang ihatag lang kini sa pari nga mas makaatiman og mahigugma og mga lagad sa parokya. Og salamat sa Dios gitagaan mo ni Father Omen Mahusay atong pakpakan ang atong tura dinhi. Palihog manindog. Ang Ginoo man kaninyo manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Salamat Axel. Tapos ang misa dadyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Photo, documentation, servers. Sila sa unong kapari, picturing. Then next, ato ang sponsors. Ako ato ang sponsors, Mr. and Mrs. Romeo Marinay,